Hello mga kagaros, good morning. Aniyan ako sa sigaros garotay sa inyong atubangan. Nagyaw-yaw kay wa pa kapamahaw. We're serious guys. Mayong buntag, mag-video ko guys. Ang akong video karon bahin sa ko ang lutuon. Bahin sa akong lutuon guys. I'm going to cook the fish. Unsa man na karon kay panahon na sa ting badless, no? Nya naabot ko sa trabaho. Ganina ra. Nya nagkaon og pan gutom man gyapon. So, magluto ko og isda kay di man makakaon og karne. Kalabi na karon Biyernes, no? No eating meat. Na magluto ko ako ipakita guys. Nakong lutoon. Mo ni siya no, manan ako siya og limpyo. Isda nga gagmay. Mura siya. Ako siyang gilimpyuhan, no? Ako ni siyang unan, guys, ha? Wag ikuha na ko ang bukog. Kunya, let's go. Magluto na ta. Magsugod na ta sa ato ang trabaho. So, mo ni ang akong sangkap sa akong isda. Suka nga naisili. Utangan ako og gamayng patis, Salvers 1. Nya, butter. Sibuyas. Nya. Ahos, sili. Sili. Loria. See? Loria. Nagpilit. Nag-inlove sila each other. Na? Yeah, sugod tag hiwa-hiwa. Hiwaon pa man siya, guys. Hiwain pa. Takilid man ni ato ang camera. Takilid. Oh. No? Ato ng timplahan. Ang ato ang isda. Hiwaon sa nato ang sibuyas. Tagano na to ang sibuyas guys para tagag utot. No? Tagag utot ba? Di na tubutangan og sibuyas guys kay basi og manimaho. Ay malangsi siya ba? No? Basig malangsi. Lisod man jud ko ana akong kamera eh. Karon bag ato ang tag-ahos. Karon ahos guys ang atong isunod. Butangan na nato og sibuyas. Ahos na pod. Aganon sad nato ang ahos para dili dili magsig kasuko para matangtang kay blood. Is that right? I think. Basta ang ahos nga di mo gamit guys ba? Or ahos nga niturok na, di man ni mahong ahos, lain naman ang baho.
Kurayot naman ni guys. Tungkol sa kanang wala gani siya magamit. Ganon sad nato ang ahos guys para dili malangsa ba, malangsi. Bugbog sarado ang lamisa. Di na siya hugasan, gikan naman siya naputos. Naputos naman. Walay hugas-hugas ni. Ba. Ilingaw ko tong kuan guys, katong kana bang ginamo sa Pilipinas na bawd nun puti mo na siya paborito sa akong mama. Pausad na akong paborito. Wala man. Karon no mao na ni siya ang atong mura wag medyo bugat na bugat man siya. Murag na bugat siya. Ay, di makita. Yan na lang. Ato ibutang ang butter. Butter. Kana. Nya, butang na to siya giloya. Suwa na to ang loya guys. Suwa na to ang loya. Lahi naman ang kanang na frozen, no? Punya sili. Kung ano itong luya, kaya makaon ba yan? Makaon ba po ang luya? Tangan pa rin akong tagpaliya guys niya. Paliya niya, taong. Paliya niya, taong. Nakurayot. Karon atong sukaan, dili magsuka nga suka ha. Suka. Atong yugyugon. Tanawan siya guys. Ano siya ang suka? Oh, suka. Awa na. Dili man mabili. Pagagahi. Ay, go. Ay. Kaya na to gamayng patis. Oops. Nya, atong butangan og butangan na to og nya sa guys no. Butangan na to siya og kanang wala mo koy nahurot na akong magic sarap. So akong ibutang ani nor na lang gamiton.
Sazon. Nya, butangan na ito gamayng asin. Saan na kayo resulta ni? Basig dili na ni makaon. Kaya parat na kayo. O nya, butangan na ito og black pepper. Ito na ni siyang mauna na siya, no? Ano siya? Isda. Ano siya? Butter. Yeah. Sili espada. Luya. Sibuyas. Na. No? Kani siya. Pagkuan. Ano siya? Butter. Ano siya? Butter. Luya. Kana siya, ahos, see? Ano na siya? Ato na siyang itakang. Okay. Here. I-high na to para yun na dili din makaikyas, so high yun na, no? Pero niinit na. Lugaya makakaono niya, magluto-luto pa. Isda. Nya, samtang nga naghuwat ta guys, magkuan sa ko kanang magligid-ligid. Akong tabon kay dako guys. Okay, di naman ako makitaan ang gamay. So, dako na lang. Lawa ka na, nagbukal na siya. It's boiling now. Look at that. Nagbukal-bukal na. Gusto ko og daghang sabaw guys, kay ibahog sa kanon ba. Ito right. Ibahog sa kanon. Naluto na guys. See? Naluto na. Mura nagtinuwa, daghan lang sabaw. Nagsukad na gani ko. There, mga unta guys. Mga unta, look at that. Akong pagkaon. No. Mga unta. Basta muliho, dili mo tapol. Hindi sila mga ano guys, nga to guys, akura. Naga.